presensya sa Ginoo sa pag-ampo mga igsoon, busa mamarog kita, atong ablihan ato ang baba, ug kung mahimo iisa nato atong mga kamot sa pag-ampo. Ampo ta mga igsoon. Ginoo, salamat o Dios sa imuhang gihatag nga bag-ong adlaw Ginoo, bag-ong kusog, bag-ong nga grasya Ginoo, presko kanunay God. Lord, salamat, labaw ka sa tanan. Ikaw ang hari sa tanang hari o Dios. Ikaw lamang ang takos na pagasimbahon God, wala nay lain pa. Busa karon buntaga Ginoo among giduol ang mga kaugalingon dira sa imuha, sa kasing-kasing o Dios nga malumuon ug sa kasing-kasing nga nanginahanglan sa imuha. Father, we come before you today, O God, mapasalamaton sa tanang kamaayong imong gihatag sa amoa, O Dios. Bisan pa man sa mga panahon, Ginoo, nga kami nibati o kaluya, ikaw ang nahimo among tukod, Ginoo, para kami adunay kusog. Lord, among giampo nga imuhang buon, imuhang presensya diring dapit. Salamat sa pagpuno, Ginoo, sa kadalingkuranan, O Dios, ug mga kalag nga uhaw sa imuha. Father, dungga ang mga pag-ampo, dungga ang mga pagdayeg dira sa imuha. Imuhang ngalan adunay gahom o Dios. Salamat Ginoo nga sa kami Ginoo maminaw sa imuhang pulong. Ikaw Ginoo magahikap sa mga kasing-kasing o Dios. Tagbuo nimo ang gikinahanglan namo Ginoo sa espirituhanong bahin ug sa tanang aspeto o Dios. Walay niisa sa amo adiri Ginoo nga mubiyaan ning lugar nga dili makasinati sa imong paghigugma. Among giisag o Dios amo ang mga pastor Ginoo nga mo'y nagasangyaw karong buntaga, liguna ilang mga kasing-kasing, hatagi sila og kadasig sa pagsangyaw sa imong pulong o Dios, ug ang tanan nga mga tawo nga naa diri ang dapit Ginoo magasunod sa imong pulong. Among amahan, ikaw ang pagadaygon sa kanunay. Dawata mong pagdayeg sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. Karon mga igsuon, magsugot ta sa ato ang pagkanta, pagsayaw, atong isa atong mga kamot sa atong pagkanta mga igsoon. Horobosi kaya shikaya rabosi. Kanimo lang ako magasimba. Ang ngalan mo, puno ka sa grasya. Dili isabayan mga butang ni kalibutan. Alagaran ka. Kanimo lang ako mag-asari. Sa ngalan mo ako mag-asangpi. Dili isabayan mga butang ning kalibutan. Mag-alagaran ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisag, unsang pagsulay. Bisan pa sa bisag, unsang kalisod. Kung sa ngalan mo, musapit ko, anak ka, anak ka. Kanimo lang ako magasimba. Kamhanan mo, puno ka sa grasya. Dili sabayan mga butang ning kalibutan. Mag-alagaran ka. Kanimo lang ako mag-asali. Sa
ako magasampi. Dili sa bayan, mga butang ning kalibutan, kalagaran ka. Sa ngalan mo, Jesus, sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisag, unsang pagsulay. Bisan pa sa bisag, unsang kalisod. Sa ngalan mo, usambit ko, anak ka, anak ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisag, unsang pagsulay. Bisan pa sa bisag, unsang kalisod. Sa ngalan mo, usambit ko, anak ka, anak ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisag, unsang pagsulay. Bisan pa sa bisag, unsang kalisod. Sa ngalan mo, usambit ko, anak ka, anak ka. Oh, hallelujah! Ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisag, unsang pagsulay. Bisan pa sa bisag, unsang kalisod. Sa ngalan mo, usambit ko, anak ka, anak ka. Hallelujah! Pagadaygon ang ngalan mo, Jesus. Halang dun sa kanunay. Jesus, wala siya na usab sa una, karon ug hangtod sa kahangturan. Busa pagadaygon siya sa kanunay. Karon ang adlaw, Karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdaigod pagsimba, ipayaw ang atong kamot. Mulukso, musayap, musigit o maghugyap, walaan, kalaygon ang Diyos. Karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdaigod pagsimba, ipayaw ang atong kamot. mulokso mga kaigsuonan. Mulukso, musayap, musigit o maghugyaw, walaan,
Jesus. Ikaw ang dalan dito sa kahangturan o Ginoo, ug wala na ilain pa. O Ginoo, tabangi kami nga ikaw ang pagalantawon sa matag kanunay sa among paglakaw o Dios. Tudloy kami Ginoo nga motanaw lamang sa imong naong, motanaw sa mga tubangan. Ikaw ang dalan kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag ko, paglaong ka na ako. Ikaw ang dalan kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag ko, kinabuhi ka na ako. Atong pag-aawitan mga igsoon. O Ginoo, ikaw lamang o Diyos. Maglaom ka na ako. Ikaw ang dalan kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag ko, paglaom ka na ako.
kamot mga igsuon. Dili ko mabuhi. Wala ka sa mo, Jesus. Wala ka sa mo kinabuhi. Wala ka sa mga tubangan o Ginoo. Wala kami gayon. Dili ko mabuhi kung wala ka. Oh, Jesus. Dili ko mabuhi kung wala ka. Dili ko mabuhi kung wala ka. Dili ko mabuhi kung wala ka. Ikaw ang dalan kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag og paglaom ka na ako. Ikaw ang dalan, Jesus. Dalan kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag og kinabuhi ka na ako. Ikaw ang dalan kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag og paglaom ka na ako. Ikaw ang dalan kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag og kinabuhi ka na ako. Dili ko mabuhi kung wala ka. Dili ko mabuhi kung wala ka. Ikaw ang dalan kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Salamat, O Dios. Salamat, Jesus. Salamat sa cross. Salamat sa tanan, O Ginoo. Ikaw ang dalan kamatuoran, ang kinabuhing Tungod ni mo, Jesus, walay nakakita mi. katapusan. We are about to see Nagahatag the kingdom of God, the kingdom of og heaven. ka na ako. Kung mabuhi kung wala ka. Dili ko mabuhi kung wala ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahong ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay Atong pagawitan mga igsuon. Laygon ka, Jesus. Atong iabli atong mga baba. Ikabayaw ang Ang atong isa, atong mga kamot. Di buo kong kasing-kasing magkapasalamaton ko. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahong ning gugma mo, may makalabaw sa tiunay kalipay ko. Nalaygon ka, Jesus, ikaw bayaw ang ngalan mo.
pagkatahong ni gugma mo, may makalabang. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus. Igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuok ko kasi-kasi, magpasalamatan ko. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahong ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus. Yes, God, dalaygon ka, Ginoo. Ay mong ngalan lamang ang mabayo, O God. Sa tibuok mong kasing-kasing, magpasalamatan ko. Yes, Lord. Salamat, Ginoo, sa kabuntagon, O God. We thank you, Jesus, Lord God. Every day, Lord God, every news at ang imuhang gugma, Lord God, sa imong katawan, O Jesus. O karong buntaga mga igsoon, magpadayon tag-ampo sa Israel. Atong iampo sama sa saad sa Ginoo, nga doon na sila luna sa promised land, o sila ang magabalik lamang sa presensya sa Ginoo. Atong ipadayag ampo usab ang Pilipinas, daghag unity ang ilang gibuhat karon no sa mga laing nasod, and we pray nga kana nga pagkipag-unite nila to protect the land of the Philippines would be successful. At the same time, tungod nakita ni sa atong mga kabatanunan no, atong iampo nga ang mga bata nga giingon natong paglaom sa atong nasod, makita nila ang ligon nila nga relasyon sa Ginoo, dili ang mga aksidente o dili ang mga nakita nila nga negative sa panghitabo sa Pilipinas karon. Ato sabi ampo nga bisan pa man sa giatubang sa Pilipinas, magpadayon og ligon ang pagpanglihok sa simbahan, labi na nga gi-impose gyud sa kasimbayanan or any bag-o nga mga kalihukan para sa pagpalambo sa pulong sa Ginoo. Ato nang iampo nga mulig-od na diha sa kasimbahanan, sa eskwelahan, especially sa mga government offices. So ato sa biampo no atong matagosang pamilya sa tibok nasod sa Pilipinas nga dili maka-experience og kagutom bisan pa man sa atong giatubang karon. Ato sang iampo ang PCGO, magpadayon na atong discipleship, daghang mga open day groups no ya dili ta mahuyang sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Atong iampo nga dunay prosperity ang matag membro aron usab sila steward kung unsay gihatag sa Ginoo sa ila, especially sa mga kalag. Ug atong iampo usab si Pastor Noel, siya ang muwali karon sa Iligan. Ilang gi-celebrate ang ilang anniversary at the same time dire sa main nga maka-experience ta sa presensya sa Ginoo through pastorasyon. Sige mga igsoon, atong itaas atong mga tingog diya sa pag-ampo. Wala namang buhi nga Dios, salamat Lord God. Dili ka butabungol sa pag-ampo sa imong katawhan Ginoo. Salamat Lord nga imong saad Lord God sa promised land sa mga Israelites o God. Kana Lord mahitabo Ginoo Lord God ug ilang makita Ginoo ang nganindot nga imong giandam o God. Salamat Lord nga maundang na Lord ang panagbangi Lord God. Ang ilang gamiton Lord God, ang sitwasyon Lord God nga makita kanila sa ilang kinabuhi Ginoo. Makita nila Lord God imong maayong plano Lord nga despite Lord God nga gipaagi minimo sa wilderness o Jesus. Lord, among makita Lord God ang good side Lord God o kanindot nga imong giandam alang sa matag usa o Jesus. Among giampo Lord, salamat Ginoo nga imo nang gitubag Lord God nga mahumok na ilang kasing-kasing in the name of Jesus. Lord, tanan nga nagmugna sa kasamok Lord, sila una Lord God ang mahimong testimony Lord God nga maayo ka, tinuod ka Ginoo sa imong mga saad o Jesus. Among giampo Lord God bisan pa man ang biyahe karon sa Israel this month o Jesus. Lord, proteksyonis sila Ginoo Lord God ug
makita nila, Lord, imong saad sa nasod sa Israel, O Jesus. They will become the blessings, Lord God, ug ang mga katawan sa Israel, Ginoo, Lord God, makita usab nila nga bisan sa sitwasyon, Lord, ikaw ang namuhat, magpadala og connections, katawhan, O God, aron mo panalangin sa ilang nasod, O Jesus. Tangtanga, Lord, ang ilang kasing-kasing, Lord God, nga mo complain. Tangtanga ang mga kasing-kasing, Ginoo, nga dunay kasamok diha sa mga plano sa ilang isikatawo dito, O God. Salamat, Lord, nga makita nila, Ginoo, Lord God, nga ang gugma dapat ang ilang sinati sa ilang isikatawo, Lord. Dili, Lord God, ang panag-ilog kung unsa man, Lord God, ang gusto nilang kuwaon nga teritoryo, Ginoo. Salamat, Lord, nga maundang na ang strike, O God. Wala na kinabuhi nga makalas, Ginoo. Kung dili, Lord, ilahinong ipaambit, Lord God, ang imong pulong, O God. Salamat, Lord, ikaw magpadalag katawhan, Lord God, aron gamiton, Lord, sa pagsangyaw pagyud sa imong pulong, Ginoo. Ug salamat bisan pa man sa mong nasod sa Pilipinas, O God. We thank you so much, Lord, for the victory nga imong giandam, Ginoo. Salamat, Lord, nga the more na mo i-win ang souls, O Jesus, the more, Lord God, mo grow among gugma diha kanimo, Lord God. O kana, Lord, magsugod sa among mga leaders, O Jesus. Kung, Lord, ang among nakita karon nga lig-on ang kasimbahanan, salamat, Lord, nga bisan pa man ang among gobyerno dili pa inaana kalig-on, O God, but among nang gi-claim, Ginoo, nga ikaw, Lord God, ang mamuhat aning tanan, O Jesus. Lord, gamita ang mga kasimbahanan, Lord God, nga mo connect, Lord God, in every offices, O Jesus, every schools, O God, every government officials, Ginoo, Lord God, nga ang gugma diha nila sa ilang bugtong buhi nga amahan, may una nila ma-experience, O God. Gamita sila, Lord, nga ilang power nga imong gihatag kanila is an opportunity for them to share your love to your people, O Jesus. Tagay miglig-on nga leaders, O God. Tangtanga, Lord, kung dili angay, Lord God, sa posisyon, Ginoo. Ug salamat, Lord, nga bisan pa man sa among yatubang karon nga mga pag-protect sa amo ang territory, O God. Salamat, O Diyos, nga lig-on, Lord God, among armed forces of the Philippines, O Jesus. O Lord, ang mga leaders nga gi-connect sa among presidente karon, Lord God. Salamat, Lord, nga makita usab nila, Ginoo, Lord God, nga duna kay plano sa Pilipinas, O God. Among gi-declare, Lord, nga the Philippines is for Christ in the name of Jesus. We thank you so much, Lord, nga among kabatanunan, Lord God, paglaom sa Pilipinas, Ginoo, ilang makita, Lord God, nga duna sila'y party, Lord, sa pagpanglihok si mong pulong, O God. We thank you, Lord, nga magdako sila, Lord God, magpadayon sila sa ilang pagpanglihok sa pagpamuhat si mong pulong, Lord God, sa mga kaeskwilahanan, Lord, especially sa mga hangouts nga na-create karon nilang Pastora Shan and si Shiloh, Lord God. Salamat, Ginoo, nga effective kini in the name of Jesus. Dili lamang kutob sa schools, Lord God, namo sila mashiran si mong pulong, Ginoo, but Lord, madala namo sila sa fellowship, madala namo sila sa imong simbahan, Lord God, ug sila, Lord, mutubo ug mahimo silang panalangin, Lord God, mahimo silang magpadala sa pulong, Ginoo, kung asa man nimo sila ibutang, Ginoo. Salamat, Lord, nga ikaw, Lord God, mamuhat anang tanan, Ginoo. Amo na ka nang gi-claim, amo na ka nang gilauman, Lord God, kinagasaad ka, Lord. Kung kami, Lord God, mo allow sa transition sa imong pagabuhatan in the season of our wilderness, O God, maabot kami sa promised land nga imong gisaad, O God. We thank you so much, Lord, nga kana, Lord God, mahitabo sa Pisigo, Ginoo. Salamat, Lord, imong gamiton ang matag usa sa pagpangalag, Ginoo, among gugma, Lord God, nga nasinati gikan kanimo. On fire me, Lord, nga amo kani ipasinati sa katawhan nga among makit-an, O God. Dili na may magmatter sa convenient, Lord, but magmatter me, Lord God, nga doon na kay gipabatik kanamo, Lord, nga kani among priority sa among kinabuhi, O God. We thank you, Lord, sa mga naka-experience imong gugma, sa mga panalangin, sa imong pagtubag, Lord, nga dili lamang sila kausa, Lord God, mo gusto maka-experience ana, Lord, but Lord, tagay sila kauhaw, silang kasing-kasing nga muduol sa mga kalag, Lord, nga wala pa nakasinati kanimo, O Jesus. Salamat, Lord, among giampo, Lord God, bisan pa man ang mga pagtubo sa among satellite churches, especially karon, Lord, sa Iligan nga nag-celebrate silang anniversary, O God. We thank you, Lord, nga daghang kalag, Lord, ang madungag si mong gingarian karong adlaw in the name of Jesus. O kani nga kalag, Lord God, will be added to their numbers, Lord God, daily, Lord, ang makonect, Lord God, nila karon mo connect usab silang kabatanunan, Lord God, sa ilang mga kabaranggayan, Ginoo. Ug salamat, Lord God, kung mabusog sila physically, Lord, mabusog usab sila sa espirituhanon, Lord Jesus. We want to experience, Lord God, your love today, O Jesus. Bisan pa man karon diri sa main, O God, salamat, Lord, sa pulong ay mong ipadala through Pastora Shone, O God.
We thank you so much, Lord, nga sa among pagka-disciple, O God, doon na migugma, Lord God, sa katawhan, ng imong ikonik ka namo, O Jesus. Salamat, Lord, sa pag-protect sa mga lihok sa imong katawan, O God, especially in their finances, O Jesus. Lord, kung doon namin mga panalangin mo abot, himuha mi, Lord, nga panalangin usab Ginoo, especially, Lord God, sa imong balay, O God. Among gi-claim, Lord, ang kadaugan nga imong gisaad, O Jesus. Og we want more of your presence, O God. We want more of your guidance, O Jesus. Salamat, Lord, kay karong buntaga amo ka nang ma-experience, O God. Ug sa among panagtapo karon, Lord God, ikaw ang mahimaya. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Maayong buntag, PCGO! Aduna ba tayo first timer diring dapita karong adlaw? Do we have a first timer here? If this is your first time, we would love to acknowledge you. We would want to get to know you and get to pray for you. No, igsoon kung naamoy gidala na first timer, ato siyang dadon, bitbiton siya diri sa atubangan. Naa ba? Naa ba? Alright. So, igsoon na, let's always make it an opportunity, make it a goal that every week naagyoy bagong kalag maluwas sa gingharian sa Ginoo. Amen? Wa na itaw. Amen? Why don't we go around as we shake each other's hand, as we greet each other with our PCGO anthem? Go, oh, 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 oh. Worship in every corner of the world. BCGO, we'll go and make disciples. BCGO, we'll go and make disciples. Together we will worship in every corner of the world. BCGO, we'll go and make disciples. BCGO, we'll go and make disciples. Together we will worship Him every corner of the world. BCGO. Amen. Usak ta mang lingkod, palihog ko, magwatag pares, babae sa babae, lalaki sa lalaki. Kung managtiayo na, pwede. Kung uyab, ayaw sa, o apay lisensya. Alright, make sure na everyone has a partner. Naana ba'y partner ang tanan? Tanawa inyong partner, igsoon, ingna. Good morning! Nalipay kog dako. Kay ikaw, aniya. Nalipay kog dako. Ano lang yun? Kay nagkauban na sadta. I pray that you would open your heart and your mind to whatever God has in store for you. And I love you with the love of the Lord. Hatagi inyong kaparis o kusog nagakus. A tight hug. Alright. Okay, and sa atong paglingkod igsoon, if naamoy nakita na bangko sa inyong atubangan, palihog ko, let's move forward. If you see an empty seat in front of you, I do believe na ang mga tao sa PCGO are very obedient men and women of God, no? Naalang ko'y sikreto na ihatag ninyo. Kabalo ba mo? Naminaw na ako. Kabalo ba mo na ang blessings nagikan sa Ginoo or ang favor or whatever outpouring na in store ang Ginoo para nato today, it always comes from the front all the way to the back. So kung ikaw uhaw gyud ka, excited ka sa makadawat kung unsay plano sa Ginoo sa imong kinabuhi, ako gyung mong giawhag, no, igsoon, kung kamo gusto, kamo ang unaw na makadawat ini, lingkod mo sa atubangan. Amen. So today, I have the honor and privilege of sharing to you the blessing point. No, Bishop is in asa man siya? Iligan. It is our
11th year anniversary na karon sa Iligan. Atong hatagan og unsa? Masigabong palakpak pasensya gyud ko igsuon no kay akong utok ni paong gyud ang iyang Bisaya karong adlaw wa gyud. All right. So as we encourage one another sa atong blessing point, why don't you open your Bibles with me in Luke 16 verse 10? Lucas 16 verse 10. Naningkamot ko. Luke 16 verse 10. Okay, it says here, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. Mga igsoon, in the areas of our finances, kani ang akong gustong encourage sa inyo ha. Asong gid ni akong vocabulary karon. Kani gyud ang akong gusto i-encourage ninyo. Kay balo ba mo that everything that we have is a trust from God? Tanan aning butang aning kalibutan na hinatag ni sa Ginoo, walay atoa ra. No, ang inyong trabaho, ang inyong posisyon, ang inyong sakyanan, ang inyong cellphone, kanitanan piniyalan ni sa Ginoo. This piyal sayo pag yun. All of this is just a stewardship or a trust that God has given us. And true enough, no, one of the areas good sa atong kinabuhi wherein the Lord will test and see wherein asa nakabutang ang atong kasing-kasing, it's in the area of our finances and in our giving. If able ba ta musalig niya sa atong finances and able ba ta muhatag balik kaniya kung unsay iyaha. Remember, igsoon, ang tithe, this is not ours, but this is the Lord's. Mangutan ako, can you give something that does not belong to you? Pwede ba ninyo ihatag ang usa ka butang na dili inyo ha? Dili, nga naman, di man na inyo ha. Same way sa atong tithes, that's not ours, we're just returning it to the Lord. Kani ang seed mo ni siya ang area wherein you are believing the Lord for a harvest. Believe ba ka for a harvest kung wala kay gitanom? Di ba dili? Inanara na siya. The Bible says very clearly in Luke 16 verse 10, whoever is trusted with the little can be trusted with much. And you know what? In all the areas and aspects of our life, this is true. If God can find you faithful in the situation that you are in right now, He can bless you and He can find you faithful with much. Kung karon pa lang gani, kung asa ka, maglisod ka og hatag og uli sa unsay iyaha, dili ta niya masaligan for more. And kay ba mo igsuon no, kanina stewardship principle, it applies to every aspect of our life. For example, in our discipleship, if God can find you faithful with one, He will give you more. If God can find you faithful in your workplace na you are a person with integrity and honesty, maayo ka na sulugoon, you're a good worker, then God can elevate you. Pero if even in the littlest details dili ta kabalo mo honor sa Ginoo, God cannot find us faithful with bigger things. Amen. Hinumdumi igsoon ha, ang Matthew 6:33, when God said to seek Him first and His kingdom and His righteousness, and all these things will be added to you. The Lord did not say that just so that you would be richly blessed. If imong tan-awon ang context ana na scripture igsuon, niingon gyud ang Ginoo dito na therefore do not worry. That's why whenever mutudlo ko sa Matthew 6:33, naagid na ang 34. Because ang 34 kay therefore do not worry about tomorrow, for each day has its own sets of troubles. Ang Ginoo nag-ingon ninyo na unahon siya para di na ka mabalaka sa unsa ang inyong kaunon, unsa ang inyong suoton, ug unsa ang inyong imnunon. Mougod na ang promise sa Ginoo igsuon. Amen? So let's be good and faithful stewards of God's blessings and everything that God has given to us. And why don't we prepare our tithes and our offerings? Kung kailangan mong envelope, igsuon ang atong mga gwapa na ushers, naglakaw-lakaw, nagbarog, no? And ready to assist you
Iisa lang ang inyong kamot, ngisihi lang sila, smiley gamay, and muduol sila ninyo. And I want to encourage you, we have a bunch of envelopes here. Bring one when you go home para igabot sa inyong blessings and yung nana, no, you can prepare ahead of time. Amen? Andam na ba? Andam na? Okay, sige, manindog ta igsuon. Atong gunitan ang ato ang tithes sa atong offering as we pray. Heavenly Father, we thank you and we honor you, Lord, for every opportunity that you have given us, Lord God, to return what belongs to you. Father, I pray, Lord, that as we give back your tithe, Lord God, and as we sow our seeds, Lord, that you would bless the work of our hands. Father, that we would find favor in your eyes, Lord God, in everything that we do. And Lord, I pray that if any one of us, Lord God, is in lack, Lord God, that you would be our Jehovah Jireh, that you would show us how good of a father you can be. And Lord, I pray, Lord God, even for those people who are in debt, Lord God, I pray that you would give us a way out, Lord God. Lord, that we would no longer be worried, Lord God, about our payables, but Lord, thank you that we'd be able to trust in you in every area and aspect of our lives. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Why don't we give back our tithes and offering to the Lord? What's up, Easy Go? It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may give your tithes and offering to this account. Please don't forget to send your digital receipts to pcjpastors@gmail.com. If you are on site, our ushers are ready to assist you. Don't forget, every believer is a disciple maker, and your success starts on Sunday. It's Christmas time! Straight out of Bethlehem, King's Kids Christmas production. Prepare to be amazed by the incredible talents of the Lord's young performers as they bring a beloved story to life through song, dance, and acting. Whether your child is an experienced performer or just starting out, we would love to have them audition. We will be casting young performers on September 28th at Praise Cathedral Global Outreach Dance Room. We are also seeking volunteers to help behind the scenes. If you're interested in joining the crew, please approach Teacher Ferline or Teacher Arcel. See you there, kids! When I was searching, your love was never far. You made a way to get to me. You were the whisper leading me to your heart. Forever I belong to you. Now I can see clearly, my God, you for me. You won't let go. Your love won't let me down. And I know it's true. Yeah, I know that your love is all around. I believe in you, holding on to you, holding on
when I need you, you listen as I pray. You leave the 99 for me. You paint the sky with promises of your grace. So I will find my way to you. Now I can see clearly, my God, you for me. You won't let go. Your love won't let me down. And I know it's true. Yeah, I know that your love is all around. I believe in you, holding on to you, holding on, and I know you will never fail. I want all of you, you never change. Your love won't let me down. Love won't let me. Love won't let me. Holding on, and I know you will never fail. I want all of you, you'll never change. Your love won't let me down. Love won't let me. Praise God. Ang gugma sa Ginoo won't let us down. Amen? Amen. Kisa ninyo nakadawat sa gugma sa Ginoo. O nabati ninyo ang gugma sa Ginoo. Whether nabati nato or wa nato nabati, naragyod ang gugma sa Ginoo kanato. Amen? Ngayong buntag, good morning. Ingnan niya mong tapad, good morning. Okay, karong adlaw si Pastor tuwa sa Iligan tungod kay it's the anniversary celebration sa Iligan. Pakpakan na itong Ginoo, no? God is faithful. Pila na sila kay years, Lindy? 13? 11 years. So 11 years of the goodness and the faithfulness of our God. Salamat kayo sa atong Ginoong Diyos. Gigamit niya si Pastora Daphne o ang iyang mga staff, si Pastora Bambi, o karon na siya yang igsuon si Pastor Keith. Yeah, pastor na si Keith. Praise God. Smile sabi. Kumusta inyong pagtulog? Kumusta ang inyong pagmata? Amen. Kada buntag, mudawat gyud ta sa grasya sa Ginoo o ang iyahang kaluoy. Every morning, ang iyang kaluoy kanato bag-o sige. Praise God. Dili kita mabuhi sa bahaw nga kaluoy. Kada buntag, hatagan ta niya og bag-o nga kaluoy. Kaya nga naman, kaya bawa man ng Ginoo sa atong kinabuhi everyday, nga sometimes musipyat ta, but iyatang tagaan og fresh mercies everyday. Amen? Sige nang Ginoo, Lord, salamat kayo sa bag-ong kaluoy. Okay, ako ginamatan-aw nga mura siya hot pandesal always. Dili bahaw mga kaigsuunan sa kaluoy sa atong Ginoong Diyos. Okay? Atong abrihan ang atong mga Biblia sa Romans. Romans chapter 1. Sa mga miaging simana, nagatudlo ka nato si Pastor bahin sa pagbag-o sa atong mga huna-huna. Nga kinahanglan atong usbon ang atong hunahuna tungod kay sa mga miaging tuig gikan sa ikaw na tao hangtod nga ikaw sa na born again, ang imong hunahuna gimold, gihulma diha sa kalibutan. Ang imong mga pagtuo, ang imong panginabuhi gihulma sa mga prinsipyo sa kalibutan. Karon ka na born again naman ta, kinahanglan nga ang atong mga prinsipyo sa kinabuhi mahulma diha sa
kingdom sa Ginoo. Kay mga kuan naman ta, mga naa naman ta sa kingdom sa Ginoo, mga anak naman ta sa atong Ginoon Dios. Mao na importante kaayo nga usbon ang atong hunahuna. Nga dili na kita magpuyo nga sama sa Egypt, muadto na ta sa promised land. Kinsa kaninyo nagpadulong na mo sa promised land? Amen. Ang uban na stuck dito sa wilderness. Mali 40 katuig. 40 katuig sila dito sa wilderness. Nga pwede naman ta sila pila ka adlaw moabot na sila sa promised land. Kaya nga naman, gitraining pa. Kinahanglang usbon pa ang mga panghuna-huna. So some of us, nisangit dito sa wilderness. Igsuon dili mga anak, no? Ako ni usbon, no? Dili lang igsuon, mga anak dyan muna mo sa among spirituhanong area, bahin. Nga, dili ta ma-stuck up dito sa wilderness. Padayon ta, padung dito sa saad sa Ginoo, sa atong kinabuhi, which is Canaan, the promised land, a land flowing with milk and honey. Mao nang magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Okay? Karong buntaga atong basahon sa Romans chapter 1, verse 17. Okay. Usa kini sa angay natong usbon sa atong panghuna-huna. Mao kini ang makalig-on kanato aron kita magkinabuhi nga balaan ug matarong diha sa atong Ginoong Dios. Nagtudlo ko itong mga pipila ka mga semana or pipila ka Domingo, nagtudlo ako bahin sa pagkabalaan. Naghihimo na tang balaan sa atong Ginoong Dios, meaning gi-separate na ta, iyahan na ta, lahi na ta, dili na ta para sa sama kani adto. Kay gipili naman ta sa Ginoo, selected, holy, set apart alang sa Ginoo. Romans 1:17. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Adto ta sa Romans 3:19-22. Karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang ni adtong nailalom sa balaod. Aron wala kita ikabalibad. Ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios, pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao o kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod o sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao, pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo kay managsama man ang tanang mga tao. Okay. Sa atong nabasahan, makita nato nga adunay duha ka klase nga pagkamatarong. Adunay tawhanon nga pagkamatarong or kaugalingong pagkamatarong o adunay sa gisulti nga gasa sa pagkamatarong. Okay, so mag-ampo ta. Ginoo, tudloi kami karong buntaga, Lord. I pray nga ang balang Espiritu may musulti ka namo, moabri sa among mga mata, tabangan mi, Lord, nga makasabot, aron ang imong pulong matanom sa mga kasing-kasing. O among makinabuhi ang imong plano sa among kinabuhi, Ginoong Diyos. Salamat kaayo, Lord, nga ang balang Espiritu may magtutudlo ka namo, o salamat sa pagluwas nimo ka namo, pinagi kang Ginoong Jesus. Salamat, Lord, nga anaka karon sa among taliwala. Misalig kami ang tanan namong panginahanglanon, anaa kanimo ikaw ragi katagbawan o kasulbaran niining tanan. Among gidawat ang provision sa among mga panginahanglanon, sa among pagtuon sa imong pulong, Lord. Ikaw magalihok sa among kinabuhi o sa among taliwala. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus
ug ang tanan mo ingon og amen. Amen. Okay? Duha ka klase nga pagtulunan mga kaigsuonan, simple lang kayo, no? Adunay duha ka klase nga pagkamatarong, two kinds of righteousness. Ang una, ang gitawag nga self-righteousness. Ang pagkamatarong pinaagi sa kaugalingong buhat, ug ikaduha mao ang gasa sa pagkamatarong. Kinahanglang ato ning masabtan kay kini magatabang ka nato sa pagkinabuhi nga matarong. Okay, magsugod ako sa self-righteousness. Unsa ibot pasabot anan self-righteousness? Self-righteousness or pagkamatarong sa kaugalingon. Okay? Ang usa ka matarong nga tao sa iyang kaugalingon, mao ang tao nga confident siya. Okay? Aduna siya kumpiyansa sa iyang kaugalingon nga pagkamatarong. Okay? Unya, usually, ang mga tao nga nagtanaw sa iyang kaugalingon nga matarong siya kumpara sa uban, medyo naa siya'y pride. Ang iyang tanaw sa iyang kaugalingon, mas labaw pa sa uban. Siya kumbinsido nga sa iyang kaugalingong paningkamot matarong siya. Unya kung iyang kumpara sa uban, biya na siya mas maayo pa ko nila. Kini gitawag sa Biblia nga ignorant zeal. Na yung mga tao nga zealous kayo. Mainiton kayo sa Ginoo, pero ignorante nga pagka mainiton. Walay kaalam matungod sa pulong sa Ginoo. Ingon sa Romans 10:2-4, kay saksi ako nga mainiton kayo sila sa pag-alagad sa Diyos. Okay? Sa unang panahon, mainiton man gihapon ko, no? Wa pa ko na born again, ang mainiton gihapon ko. Kay pilagog ko mo adlaw sa musimba sa usa ka semana. Unya magbuhat og mga maayong butang. Mainiton. Pero mainiton nga walay kaalam. Mainiton nga ignorante. Mo nagisulti sa Romans 10:2, kay saksi ako nga mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Diyos. Nagyud mi mga silingan ato nga pag-abot sa Holy Week, magtiniil ra, mainiton kayo sa ilang pagtuo o pagsilbi sa Ginoo. Magpuasa sila, dili sila mukaog bulad. Baboy, sinugba, or unsa. Kaya mainiton sila sa ilang pagtuo. Pero mo nagiingon nga zeal without knowledge. Walay kaalam nga pagtuo. Ingon diri sa verse 3, 10 verse 3, kay wala man sila na masayod sa paagi sa Diyos sa paghimong matarong sa tao. Gigamit tinuon nila ang ilang kaugalingong paagi. O wala sila musunod sa paagi sa Diyos sa paghimong matarong sa tao. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod, aron himuong matarong sa Diyos ang tanan nga may pagtuo. Okay? So, mo na gitawag nga ignorant zealousness. Ignorante nga pagkamainiton. Mainiton kayo. I'm sure kamusan ni adto. Mainiton mo. Pero ignorante nga pagkamainiton. Nga kaya nga naman, nagtuo ka nga sa imong kaugalingong paningkamot. Eh, kasi nito anak ka ni adto. Nga kinalang baningkamot ka aron balangit ka. Di ba? Mainiton ta. Unya sa Galatians 6:3-5, ingon diri, kung may maghuna-huna nga bililhon siya, bisan kon ang tinuod, mao nga wala di ay siya'y bili. Naglimbong laman siya sa iyang kaugalingon. Ang tagsa-tagsa, angay nga magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini, ngadto sa nabuhat sa uban. Kaya ang matag usa, kinahanglang magpasan sa iyang kaugalingong palasanon. Okay? Mainiton. Mo na nga sa una, akong tanaw sa akong kaugalingon, kaya di man ko muinom, dili ko, kumpara yun sa uban, matarong yun ko. Okay? So, kumpara sa ubang mga tao, good girl ko. Maatog yun ko langit. Kaya di man ko sama sa uban, nga muinom, nako'y barkada, pero akong barkada sa baam orang mga relatives. Pero di ko mubuhat atong mga butang nga sama sa gibuhat sa kadaghanan nga mga young people. So,
mo nagingon ang Biblia nga ang usa ka tawo nga matarong sa iyang kaugalingon, iyang gideceive. Iyang gilimbungan ang iyang kaugalingon. Mao na sa Galatians 6:3-5, if anyone thinks he is something, or kung may magunahuna nga bililhon siya, bisan kon ang tinuod, mao nga wala day siya bili, naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Okay? It's a deception. So, atong tanawon, unsa may characteristics, unsa may mga kinaiya sa kaugalingong pagkamatarong. Makita na to? Is it there? Okay. Sige. Unang characteristics sa mga kinaiya sa kaugalingong pagkamatarong. Number 1, adunay garbo. Proud. Ang tao nga tanaw niya sa iyang kaugalingon, mas maayos siya, mas limpyo, mas tarong siya kaysa uban, adunay garbo. Di siya naroon, di makuparehan nila. Tanawa na sila. Kusog kayong mamakak, kusog mo ba mamalikas, kusog mo inom. Ako di man kumubuhat, ana. Okay? Adunay garbo. Ingon sa Lucas 18:9-14. Sorry ha, dagantang verses karon. Si Jesus ang nagstorya ni ini. Ingon si Jesus, usa ka pasumbingay. Nagsulti siya sa Lucas 18:9-14 nga nako ni duha ka tawo nga nangadto sa templo ug nagampo sila. Unsa gibuhat aning duha ka tawo? Nagampo. Ang usa Pariseo, ingon siya, Lord, salamat kaayo Lord. Kay ako dili hakog. Ako dili limbungan. Og dili ko himabayi sama sa uban. Nagpasalamat ko nimo Lord, kay dili ko pareho niya. Okay? And siya nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw. Matag semana, og naghatag ako kanimong ikapulo sa tanan kong abot. Aban. Okay, so kining usa ka tawo, ingon sa Lord, salamat. Salamat kayo kay dili ko makasasala sa maanang noong kanabang akong tapad, Lord. Nga kubradors buhis. Okay, dili ko limbungan, dili sad ko babaero, dili sad ko sugarol, dili po ko himbabayi. Salamat kayo, Lord. Pero kining usa nga kubrador sa buhis, sobra iyang pangobra, di ba? Pero pag doon niya sa Ginoo, Lord, di gay siya halos katanaw diha sa altar. Nagdugo ra gyud siya. Og ningon siya, O Diyos, maluoy ka kanako, usa ako ka makasasala. Unya mingon si Jesus. Okay, nagtindog siya o gani dili mo yahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan og nangingon, O Diyos, maluoy ka nako, usa ako ka makasasala. Istorya ni Jesus. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo, nga ang kobrador sa buhis, og dili ang Pariseo, mao ang gikahimutan sa Dios. Sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga mopataas siyang kaugalingon, ipaubos, o ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon, ipataas. So kani usa ka tawo, ingon siya, Lord, daghan kay ko, nang hatag ko dito sa mga kabos. Nagsigi kog hatag og tithes ug offering. Unya, Lord, mo ni akong gibuhat. Daghan kay kong gibuhat, Lord, nga mga maayo. Dili ko sama ni anang tawhana. Yang kini usa ka tawo, ang kobradors buhis, di gani katanaos Ginoo gipukpok iyang kasing-kasing ingon, Lord, makaulaw kayo ko, Lord. Nakasalagi kog dako nimo Ginoo. Unya, pag human sa ilang pagpauli ingon sa Jesus, kinsa sa inyo ha? Kinsa sa duha ang tanaw ninyo ang nahimutan sa amahan? Kaning hambugero or kining humble diha sa Ginoo? Okay.
So ang usa ka tawo nga adunay pagkamatarong sa iyang kaugalingon. Iya halamang ikumpara ang iyang kaugalingon dito sa uban. Okay? Unya, magpasigarbo siya sa iyahang mga nabuhat. Okay? Ug unsay anaa kaniya. Sa 1 John 2:16, ingon diri, for everything in the world, the cravings of sinful man, the lust of his eyes, the boasting, it does not come from the Father. So, garboso kayo siya. Nagpasigarbo siya. Pero ingon ang Biblia, ang tanang pagpasigarbo, dili ka na gikan sa amahan. Asa ka na gikan? Ha? Gikan ka na sa kaaway. Kaya nga naman si Satanas gani din siya, musaka ko sa langit. Ingon siya naron, I will make myself like the Most High. Masama ko sa Ginoo, musaka ko sa langit. Iyag yung tupngan ang Ginoo. So, atong makitaan nga usa ka tao na nagtanaw sa iyaha nga matarong siya, hambugiro, proud. Nako usa ka tao no nag-counsel ko. Gignan nako na ikaw ba? Self-righteous ka. Imong gitulisok ang Ginoo. Imong ginanganong imo ko gina ni Lord. Maayo ba ako? Maayo ko nga tao. Nganong gitagaan ko namog sakit? Ngano man ning nahitabo sa akong kinabuhi? Unsa man ka nga klase nga Dios? Agad na hambugiro ka. Imong gitulisok ang Dios. Nga murag ang Dios ang naisala. You're just self-righteous. Aduna kay pagtan-aw sa imong kaugalingon nga ikaw matarong. Ikaduha, ang tao nga ang pagkamatarong sa kaugalingon magapaubos sa uban ug iyang ipataas ang iyang kaugalingon. Magtamay siya sa uban. Ingon sa Luke 18:9. Gisugilan usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. Nagunsa sa uban? Nagtamay. Sama ni adtong Pariseo. Nagtamay siya ni atong kobrador sa buhis. Pangingon niya, Lord, tanawa ko. Dili ko sama niya, Lord. Masiyang bot pasabot. Mas taas siya kaysa ni adtong kobrador sa buhis. Iyahang gitamay. Okay, so, ang iyang pag-ampo, kaubahin ra sa iyang kaugalingon. Bahin sa iyang mga nabuhat. Ingon siya, God, salamat. Dili ako sama sa ubang mga tao. Kawatan, mga magbubuhat og dautan, mga babaero, o bisan pasama niya ng tax collector, kawatan. Magpuas ako ikaduha sa usa ka semana, Lord. Og mag-tithes pagyud ko, Lord. Ayang prayer bahin ra sa iyahang mga nabuhat. Okay? Pero katong tao nga nagtan-aw siyang kaugalingon nga, Lord, makasasala jud ko. Ang humble siya sa pag-ampo. Ingon sa verse 13, apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo, ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagapamukpok siya sa iyang dughan ug nagingon, O Diyos, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Mao gani iyang pag-ampo. Pasaylo ako, Ginoo. Okay? So ang usa ka tawo nga nagtuo sa kaugalingong pagkamatarong, hambugero siya, adunay garbo sa iyang kasing-kasing, unya nagtamay siya sa uban. Tan-aw niya sa iyang kaugalingon, mas maayo siya sa uban. Pag iyang pag-ampo, puro ragyod bahin sa iya, iyang nabuhat, iyang natabang, iyang koleksyon. Lord, ako kog nahatag sa Praise Cathedral, sige ko mag-tithe sa Praise Cathedral, maura na ang iyang mga pag-ampo. Unya, ang iyang standard, iyarang gibase sa ubang tao. Gitanaw niya o gikumpara iyang kaugalingon sa uban. Nga mo yun siya,
mas maayo pagyud ko kaysa ilaha, Lord. Amen? Sama atong di pa ko born again, mayon jud ko nga mas tarong ko nga bata. Mas tarong ko kumpara sa uban. Mas tarong ko nga pagka dalaga. I was still a teenager at that time or a young person. So yung standard was just, ang tao, wa siya nagtanaw sa standard sa Ginoo. Si Job, okay, kinumdum mo ni Job? Yeah, so Job, adunay libro nga, whole chapter, a whole book entitled Job. Unya, ang Ginoo gani, nagpasigarbo kang Job, di ba? Have you considered my servant Job? Why sama kaniya? You know, si Job, aduna siya garbo. So Job 32 verse 1, 33, 9 to 11, ingon siya, dili ako sadaan, wala akong sayop manahimo, apa nangita gayud ang Diyos o pasangil, aron ako paantuson, o giisip ako niya nga iyang kaaway. Okay? Unsay tan-aw ni Job sa iyang kaugalingon? Matarong. Ingon siya, Lord, matarong ko. Wa ko sala, Lord. Yun niya, nangita na yung kagsayop na ko, Lord. So si Job, actually, usapod siya ka self-righteous man. Nagtanaw siya sa iyang kaugalingong pagka matarong. Okay. So adunay garbo. Adunay unsa? Garbo. Okay? Unya ikaduha, adunay pagpaubos sa uban. Unsa ikaduha? Pagpaubos. Ikatulo, hipokrito. Unsa kuno ang tao nga matarong sa iyang kaugalingon? Hipokrito. Ang binisaya dahil sa hypocrisy is pagkasaling kapaw. Grabe, no? Lalong kayo. Pagkasaling kapaw. Okay? Sa Matthew 6:1, nagsulti, matnguni, nga dili ninyo ipasundayag ang inyong maayong buhat. Kung ingnon ninyo inana, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. So ngayon siya, matnguni nga dili mo magpagarbo sa inyong gibuhat. Ayaw i-display. Ayaw isulti ang imong mga mayong buhat nga gibuhat. Kaya nga naman, kung ingon anak ka, dili ka makadawat og ganti gikan sa imong amahan anaa sa langit. Matthew 23:25 to 28. Pagkaalaot ninyong magtutudlo sa balaod, kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Mga unsa kuno? Yeah, gilimpyuhan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato. Apan ang sulod puno sa inyong mga napuno sa inyong mga kinuha pinaagi sa panlupig o kahagkog. Mga Pariseo, mga buta, limpyuhi una ninyo inyong sulod sa baso o plato o malimpyo usab ang gawas ni ini. Pagkaalaot ninyong mga magtutudo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tipakaaron ingnon, sama kamo sa mga lubnganan. Ang sulod sa lubnganan? Patay nga, bukog nga gibaho na nga giulod na. Kaya maanindot tan-awon sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog, sa mga patay o sa mga hugang butang. Guwapo kayo sa gawas, maayo kayo sa gawas, pero puno o kapungot sa sulod, puno o mga dautang huna-huna, nitanaw sa kababae, although dili makita sa mga sa gawas, pero adunay last sa iyang kasing-kasing. Sama siya sa usaka lubnganan, nindot kaayo nga pansyon sa gawas, pinintalan, guwapo, marmol, pero ang sulod, unsa man, bukog o baho o giulod o patay na. Okay? So samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo. Maayo kayo sa gawas. Pero sa sulod, puno kamo sa pagkaaron ingnon og mga sala. Okay? So ipokrito, magka aron ingnon as if ragyud ka. Looking good on the outside, pero inside puno daytog mga kaligot-got, puno daytog kasuko, puno daytog kasina, puno og mga
mga bastos nga huna-huna, pero dili makita sa tao. Ang makita lamang sa tao mao ang gawas nga maayo kaayo. Okay, ang mga tao nga adunay kinaiya nga nag-ingon nga matarong sila sa ilang kaugalingon. Mga independent spirit. Unsa sila? Independent, dili nila ginahanglag tabang. Dili sila patabang. Kaya nga naman, tanaw nila, maayo naman sila. Aduna sila independent spirit. Muna sa Revelations 3:17, nag-ingon ka, dato ako, og maayong pagkabutang, og walay nakulang kanako. Apan wala ka masayod nga alaot, og makaluluoy ka kaayo. Kabus ka, hubo og buta. Busa, tambagan ko ikaw sa pagpalit. Gikan kanako og bulawan, nga gilunsay pinagyo sa kalayo, aron ka madato. Pagpalit usab og bisting puti nga isulob mo, aron katabunan ang imong pagkauulawong pagkahubo. Pagpalit usab og tambal nga idihog sa imong mga mata, aron ka makakita. Habi no? Okay. So, mao kana ang pagkamatarong sa pinaagi niyang kaugalingong lihok. Tawhanong pagkamatarong. Mga tanak ko ninyo, maayo ba ang magbuhat og maayong butang? Maayo ba ang magbuhat og mga maayong butang? Amen. Okay, maayo na. Pero mauni ang resulta sa self-righteousness. Okay? Ingon dito sa Biblia sa Ecclesiastes 7:20. Dinhi sa kalibutan, walay tao nga nagbuhat kanunay og matarong og dili gayod masayop. Correct? Correct, dili correct? Kinsay mo nga correct? Correct. Is it correct 99% only? Correct 100%. Nagsulti ang Ecclesiastes 7:20, dinhi sa kalibutan, walay tao nga nagbuhat kanunay og matarong og dili gayod masayop. Kamo nga na born again na. Pagka born again ninyo, wa na bagyod mo nasayop? Ha? Oh, kung mo diyon kang dili, sayop na ka. Nakasayop na ka. So while naata diri sa kalibutan, naagi okasyon nga masayop ta. Amen? Ug ingon sa Isaiah 64:6, sama kami sa taong hugaw, ug ang among matarong nga buhat sama lamang sa hugawng pahiran. Nangalaya kami daw dahon, ug ang among pagkadautan daw hangin nga mipadpad kanamo. Unsa kuno ang atong mga mayong buhat? Sama sa trapo. Actually no, kana nga term, mura na siya kanang kotex, whisper, modest, nga ginamit na. Ang atong pagka mayong buhat, sama ra kuno sa trapo, napkin nga gigamit na. Grabe no? Ha? Nabay limpyo nga napkin nga ginamit na? Gabi sa inyong nawong lang ni nanan amudaan. Tumaw na, ang hitsura sa atong pamayong binuhatan at tubangan sa Ginoo, marang ana gyud, mukudis maot gyud ang naw. Okay? Ecclesiastes 7:15. Walay kapuslanan ang akong kinabuhi apan diha niini. Nakita ko ang tanang butang. Adunay sayong mamatay, bisag maayo siyang tao. Adunay say taas og kinabuhi, bisag dautan siya nga tao. Sa kuno, nandiyan naroon sa akong obserbasyon na mayong tao nga mamatay sayo. Yan na po'y dautan. Taas kinabuhi. Pero ingon ang Lucas 18:14. Sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis, ingon si Jesus, di ba ganiya? Og dili ang pariseo, mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli. Kay ang tanan nga mo pagpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos, o ang tanan nga magpaubos, iyahang ipataas. Dili kita
mahimong matarong atubangan sa Dios sa atong kaugalingong pagkamatarong. In fact, sa Proverbs 30:12, may mga taong nagunahuna nga sila putli, bisag hugaw sila kaayo. Bisag unsa ko no? Hugaw. Pero unsa ilang hunahuna? Putli sila. Pero sa pagkatinuod, hugaw. Nga naman, ingon ang Biblia sa Romans 3:10, kay ang kasulatan nagingon wala gayoy tawo nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios, ang tanan namiya gikan sa Dios ug ang tanan dautan. Romans 3:23, nakasala ang tanan. Nakasala ang unsa? Apil na ikaw ana. Apil imong bata nga bago pang nga toddler pa. Kinsa ang mga nakasala? Tanan. Dili ka makaingon nga mas maayo ko kumpara nila. Kay kitang tanan nakasala. Okay? Mao ka na gitawag ka na nga kaugalingong pagkamatarong. Self-righteousness, imong gipagkamatarong imong kaugalingon. Nga naningkamot ka para maluwas ka. Naningkamot ka magbuhat og mga maayong butang. Sa una mo simba, mo dagkot, mo luhod, mo unsa pa diya, maglorosaryo, tanang buhaton kay ngano man para luwas, para malangit. O niya ko ikumpara akong kaugalingon, sige ko kung ampo kada gabi, maluwas ko, mas maluwas ko nila. Mas lapaw na gani ko sa langit kumpara sa uban. Mao ka na ang kaugalingong pagkamatarong. Kaugalingon ni mong paningkamot ra. Pali ni mong paningkamot. Every New Year unsa itong buhaton? New Year's resolution. Hantod kano sara na imong New Year's resolution? New Year resolution. After New Year, wala na. After tunga-tunga sa bulan sa January, o manana, nakalimtan na imong New Year's resolution. Unsay but pasabot ana? Ha? Waday resolution good. Walay nitar, walay ko. But pasabot, mobalik ra gyud ka sa imong pagkatao, makasasala. Hello? Amen? Amen. Okay. Karon na gitawag nga gasa sa pagkamatarong. Okay? Gasa sa pagkamatarong. Kanong mo atong 10 Commandments? Yeah? Nasa Exodus chapter 20. Ang una, kaduha, katulo, kaupat, mao kini ang mga commandments bahin sa unsa? Loving God. Ang ikalima, unom, hantod kapulo, bahin sa loving your neighbor. Imong relasyon sa imong isig katao. Imo nang makatunan sa T3O. Join ka sa T3O. Okay? Mangutan ako ninyo. Kinsay nakatuman ninyo sa dapulo ka balaod? Isa ang kamot ug tiil. Barog. Nabay nakatuman ninyo sa napulo ka balaod? Wala. Sa pagkatinuod, walay makatuman sa napulo ka balaod. James chapter 2, 10 to 11. Kay ang naglapas, bisan usa lamang kasugol sa balaod, nakalapas sa tanan. Okay? So, one mistake, 0. Sa klase pa, kung bisag usa na imong mistake, 0 na ka. Okay? Unya walay makaingon nga ako nang natuman tanan. Nagyoy sipyat. Di ba? Yes, no. Okay. Katong rich young ruler. Bata pa siya, pero dato na, milyonaryo na. And then ingon gina siya ni Jesus nga ingon siya, Jesus, nabuhat na ko ang tanan nga 10 commandments. Ingon sa 19, 20 to 21. Unsa pa may akong kulang? Unsa gisulti ni Jesus? Ha? Ihatag ang imong kabtangan dito sa mga kabos. Kaya nabuhat naman niya ang 10 commandments, di ba? Ingon siya
Nabuhat na niya, natuman niya ang 10 Commandments. Sa inyo si Jesus, o sige, baligya, ihatag na dito sa kabus. Unya, niyukbo siya nag-uol. Unya, nilakaw siya sa presensya ni Jesus, nga magul-anon. Nga nung nag-uol siya, di niya kayang ihatag, ako ko'y nagbuhat ani. Ako ko'y nagtrabaho ani. Unya, nga nung ako ihatag manis mga kabus. Hello? Okay? So, ingon si Jesus, hatag na. Then, come, follow me. Grabe. I-challenge siya ni Jesus. Okay. Nga naman, dato siya siyang kaugalingong paningkamot. Iyan yung kaugalingong paningkamot, way labot ang Ginoo. He's a self-made man. Ako nagbuhat ani. Ako nagtrabaho ani. Ako ning hinaguan. Ngano nga ako maningihatag? Ako good ni. Okay? Ako, si ako, ug si ako ra gyud. Mao na nga nibiya siya sa presensya ni Jesus nga masulubon. Walay tao nga magmatarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Dili ka mahimong matarong o di ka maluwas tungod kay naningkamot ka nga sundon nimo ang 10 Commandments. Kay walay bisag usa nga nakatuman sa balaod. Okay? Ingon sa Galatians 2:16, apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong, pinaagi laman sa pagtuo kang Hesukristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo man kang Kristo Jesus. Aron ang Dios mag-iisip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Namo ni ang conclusion, kay walay tao nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Mahimo batang matarong paagi sa pagtuman sa balaod? Dili. Romans 3:20, walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Naabay mahimong matarong paagi sa pagtuman sa balaod? Wala. Wala. Everybody say wala. Kaya kung ikaw nakalapas sa gusa, zero na ka. Nakalapas na ka sa tanan. Na nganong gihatagan matag na pulo ka balaod, di man din na makaluwas. Nangutana mo, ana? Ha? Ngano man? Una, para ipadayag kung kinsa ang Diyos. Okay? It is to reveal who God is. Di ba? Ningon siya sa Exodus 34:6-7. Niagi siya atubangan kang Moses. Ningon siya naron nga, ako si Yahweh, ang Diyos nga maluluyon. Dili ako daling masuko. Ay, salamat. Usay kita daling masuko, di ba? Asawa daling masuko, bana daling masuko, inahan daling masuko, amahan daling masuko. Salamat sa Ginoo, ang Diyos dili daling masuko. Amen? Amen. Amen. Puno ako sa gugmang walay paglubad og matinumanon. Nahigugma gayud ako og nagatuman sa kung saan ngadto sa linibo, kakaliwatan og nagpasaylo sa mga sala og kalapasan. Apan silutan ko gayud ang mga anak og mga apo hangtod sa katuloy ikaupat nga kaliwatan. Okay. Makita nimo nga ang Dios maluluyon, puno siya sa grasya, dili daling masuko, puno sa gugma nga way paglubad. Nagtuman sa iyang saad ngadto sa linibo nga kaliwatan. Okay? Mapasayloon, balaan, apan siya. Unsay tigabatan dito? Apan silutan. Kugayod ang mga anak o bla bla bla. So kita nimo maayong Ginoo. Sa tawagan na, forgiving. Mapasayloon ang Ginoo. Pero, musilot sa siya. Mo sa Ginoo? Musilot. So makita nito nato,
Ang 10 Commandments nagpadayag kung kinsa ang Diyos. Unsa gipakita sa 10 Commandments? Kinsa ang Diyos. Ikaduha, ang 10 Commandments nagpadayag nga makasasala ang tao. Nga naman, nabay nakatuman sa 10 Commandments? Naay nakatuman sa 10 Commandments tanan? Wala. So sa conclusion ni mo, ana, makasasala gyud ang tao. Dili niya matuman ang 10 Commandments. Yaki karon kay di man niya matuman ang commandments, unsay kinahanglan niya para siya maluwas? Kinahanglan niya og manluluwas. Mao na'y purpose sa 10 Commandments. Ang 10 Commandments wala gihatag para ikaw maluwas. Ang 10 Commandments gihatag para ipadayag kung kinsa ang Ginoo. Nga siya maluluyon, siya mapasay loon, pero siya muhatag og silot siya sala. Unya ikaduha gipadayag nga kita nga tao makasasala gyud ta. Tungod kay makasasala ta, silutan ta, di ba? So nagkinahanglan ta og manluluwas. Gipadayag kinahanglan ka og manluluwas. Dili ka mahimong matarong sa imong kaugalingon nga pagkamatarong. Kay bisan pa ang imong maayong binuhatan, hugaw. Okay? Trapo at tubangan diha sa atong Ginoong Diyos. Okay? Walay tao nga maka-fulfill sa balaod, sa James 2:10-11. Man is sinful and he needs a Savior. O karon gipadayag nga adunay manluluwas alang kanimo. Siya lamang ang naka-fulfill sa law. Kinsa man ang naka-fulfill sa law? Si Jesus Christ. Only Jesus Christ has fulfilled the law. That is why ang atong kaluwasan pinaagi kang Jesus. Dili pinaagi sa atong pagkamatarong. Okay? Mauna, gitagaan tag gasa sa pagkamatarong. Ang sige atag? Gasa sa pagkamatarong. Ang imong sinina nga hugaw, giilisan ka na. Kay buling, hugaw, gihatagan kag gasa sa pagkamatarong. Wala na nimo gibuhat, wala na nimo gipaningkamutan, gasa ra na, hinatag ra na sa imong Ginoong Diyos. Amen? Amen. Free gift of righteousness. Okay? Mauna, nga kinahanglan dili na ta ignorante igsuon. Igna mo ko galingon, matarong nako. Matarong nako. Kinahanglang mo huna-huna kag nga matarong naka. Kaya nga naman, as a man thinketh in his heart, so is he. Kung ang imong tanaw si mong kaugalingon, makasasala ra kagyapon, gibisag gipasaylo na ka, pero imong huna-huna makasasala ka, unsa imong buhaton? Unsa imong buhaton? Makasala ra ka. Because as a man thinketh in his heart, kung unsay tanaw nimo si imong kaugalingon, mao ka. Kung imong tanaw, bisag na born again na ka, kapila na kakatanas tubangan, Lord, dawato na ako. Kung imong tanaw sa kanang padayon nga makasasala ka, unsay mo baton? Unsay mo baton? Sala ra gyud kagyapon. Kay ang unsay imong gihunahuna, mao ka. Mao na ang pastor, kinahanglang usbon ang atong mindset. Unsa na to tong mindset? Usbon, kusukusuhan sa pulong sa Ginoo, hugasan, i-washing machine sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, ang imong paghunahuna sa imong kaugalingon, base sa kalibutan. Karon ka na born again ka, mo nang magbasa tag Biblia. Pero ang problema, di man ta mo basa tag Biblia. Hello? So, nalimpyuhan ba ang atong huna-huna? Wala, muras gyapon. So kung unsa ka sa Ehipto, bisag padung na ka dito sa Kanaan, mura ka gihapon. Wa man na usabi mo una-una. Remember mo to sa bliss example ni Pastor? Ang atong First Lady sa una si Imelda Marcos, nagama siya og bliss para sa mga squatters area. Di ba? Nindot to dili. Nindot.
Mura siya condominium good. Gihawas niya ang mga naa sa squatters, gipapuyo niya dito sa Bliss. After sa kabulan, naunsa ang Bliss. Squatter ang dating. Kaya nga naman, ang huna-huna, squatter naman gihapon. So bisag dadoon mo sila dito sa palasyo. After a few days, ang palasyo mahimo squatter. Are you here with me? Ang huna-huna, wa mausab. Nami balay dito gipuyan sa una. When we first came here, first thing we did, renovate, limpyo, arrange. Pag wala mi, ang tagyas balay, pasulod sa iyang bisita, iya ipakita. Kaya nga naman, nalipay siya sa iyang balay. Kaya iyang balay, nga guba, karaan, hugaw, nanindot. Kaya nga naman, nagsugod ka ang kapuyo. Di mi mo sugot ngayon ani. Ako ning usbon. Pero nayuban, ni puyo og nindot nga balay. Pagkahuman, nahugaw, nabati, napuno og sulat-sulat. Nga naman, tungod sa huna-huna. Wa nausob ang huna-huna. Ang mentalidad, wa nausab. Ang yan tanaw siyang kaugalingon, makasasala gihapon siya. Pero ang inyo ng Diyos, nga gitagaan na taggasa sa pagka matarong. Dili naka makasasala igsuon. Di nakaangay nga maning kamot. Okay? Dawata ang gasa. Mo nagingon pagtuo. Nito na kung nagyusap ko sa Ginoong Diyos. Hello? Amen? Usahay no? Like example, usa sa unang angay usbo nato kung gikatas ka pobrehon. Karabitan sige tag pangayo. Pobre ko, sige ko pangayo, di ko makatabang. Mag-reunion pamilya, igor-igor kang mangayo, di ka mo contribute. Mindset na. Mindset sa kapobrehon. Una-una, giluwas na ko sa Ginoo. Dili na ko sig pangayo. Hello? Ako na ang tuburan sa panalangin. Gamiton ko sa Ginoo nga mahimong panalangin sa uban. Amen? Amen. Usba ang imong mindset. Di na ka makasasala. Gihimo na kang matarong sa Diyos. Amen? Okay? Importante ni nga we understand this truth. Nga naman, positionally, unsa ta, matarong dautan. Matarong makasasala. Matarong na. Matarong na ta, di ba? Gihimo na tang matarong diha sa atong Ginoong Diyos. Pinaagi kang Jesus. Pero sa everyday nga kinabuhi, Kinsa ninyo after na born again, wajud mo na sayop. Unsa man ang posisyon o ang reality? Pareho ba sila? Dili sila pareho. Mao nang kinalang kita mo renew sa mind. Kailangan natin mo tuon sa Biblia. Amen? Ingon ang Bible, you have been made into a new creation. Bag-o na ka. Okay? Nausap bang imong dagway? Wala. Pero nausap sa sulod. Di ba? Okay. Kanang nausap sa sulod, automatic ba na mo gawas? Dili. Nga naman, kay ang imong huna-huna, mindset ni mo na apa sa Egypt. Mao na ang imong huna-huna, imong mindset usbon pa. Para ang imong reality mo match sa imong posisyon. Kasabot tayo soon? Mao na nga mangusog yun ninyo. Attend mo og di group. Magpa-disciple mo. Okay. Mao na sa Romans 12:2. Do not conform. Ayaw ka mo pagpahiluyon sa pamatasan. Niining panahon na ipabag-o hinoon sa Diyos ang inyong kaugalingon. Pinagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna. The Lord gave me an opportunity. Bisan pa dito ko sa Manila, no? Na ay mga napulo kapin nga mga bayot. Naka-open ko Bible study sa Pasay man to, no? Sa Ermita. Grabe, daghang kay mga bayot.
Nagather gid nako sila kay mag-connect man din mga bayot. Kailan niya bisag tagito sa Mandaluyong, moadto sila mo-attend og Bible study. Nadala gyud nako sila sa simbahan. The Lord used me in that aspect. Karon gihimo siya nga project kay tun-an. So gitangtang nila nako ang Bible study. Nato na po ko sa laing lugar, naka-open na sa kog mga bayot. Ilang tawag na ko kay kuan man, tita-tita, mama-mama. Naka-open na sa kog mga bayot. Nya kini mga bayuta, mga tig makeups, mga artista. I mean, mga big time ni nga mga bayot. Nagsabot yun sila pag mag-Bible study, manawag. Mo attend sila Bible study. Nidaghan, mga napulo kapin, usa ka laray, puro bayot. Kita gito simbahan. Hantod nga na ilang na-notice, gikuha nila ang Bible study from me, kay himuon nilang project. Karon pag-ari na po na ko sa Cebu, kaysa ninyo nakabot katong dito ta sa sa Belvic Theater. Kaysa ninyo nakabot sa Belvic Theater. Kay nomdo mo itong hilira sa nga mga bayot. The Lord gave me a connection again with bayot. Ngayon sa kabayot na problema kay nakasala siya. Na problema siya. Ito ngayon nangaig tabang. Na born again. Hakot mga bayot sa Cebu. Bisan pa known nga mga bayot. Attend sila sa Cutting Edge Fellowship. Tapos I said, mag-Bible study gyud ta. Di naman sila mga tanong Bible study. Kaya naluwas naman katong niduol na ako, naluwas naman siya siyang problema. So doesn't see a need. Di na mag-Bible study. Nangawala silang tanan. Nihilak niyo ko tapos Ginoo, Lord, nga naman, nga wala man sila magpadayon. Kung saan nga dili magpadayon, wa man na-change ang mindset. In fact, karon ang uban, sobra pa nga pagkabayo. Wa man na usab ang mindset. Dili man magpatudlog Bible study. Dili mo hatag og Bible study. Kaya naluwas naman sa problema. Pero actually, nag-iusa ato nga na mastor na kuno siya. Nagkita mi. Praise God. Thank you, Lord. I mean, you want these people to really change. Pero walay lig-on nga pagkabag-o. Igo ra nga naluwas sila sa ilang problema. Okay? So, adunay righteousness diha sa Ginoo. O gantanan mingon og ang atong hugaw nga mga sinina gilisan na og limpyo nga sinina. Amen? Amen. Okay? Karon nakasabot ba ta nganong gihatag ang balaod sa Ginoo? Amen. Nganong gihatag ang balaod sa Ginoo? Yeah, padayag kinsa siya kaduha? Okay, para ikaw makakita nga makasasala jud ka. Ikatulo, para ikaw makakita nga kinahanglan ka og manluluwas. Okay. Okay? Mao na ang righteousness by faith. Abraham believed God. Unsa gibuhat ni Abraham? Nituora siya. Unya gihimo na siyang matarong sa Ginoo. Ingon dito, Abraham believed God and God credited it to him as righteousness. Nahimo siyang matarong. Nganong nahimo siyang matarong? Nganong nahimo siyang matarong? Nganong nahimong matarong si Abraham? Kay nituo siya sa saad sa Ginoo. Mao na ingon sa Romans nga the righteous shall live by faith. Okay? Mao na kay tungod kay matarong nata, natay mga butang atong tangtangon. Everybody do this. Do this. Na kay mga butang atang tangon. Ilabay, sige, hubuha. Hubuha, unsa nimo mga tangtangon. Okay, unsa man ato mga angay nga pangtangtangon. Makita nato na Ephesians 4:22. 4:22. Hantod sa chapter 5. Pangtangon ang pagkabakakon. Unsa tangtangon? Pagkabakakon, pulihan sa pagka matarong. Unsa tangtangon nato? Na bakakon, pawa, wala na ka, patay na ka.
ang pagkabakakon, kung gusto kang mamakak, hunungon na na, kaya nga naman, gihimo na kang matarong sa Ginoo. Amen? Ang imong pagkadaling masuko. Sa verse 26, iyon na daw, kung masuko ka mo, bantayin, dili ka mo makasala. O ayaw pa palungtara ang inyong kasuko sa tiyo. Ignanarong, kasuko akong gitangtang. Everybody do that. Kasuko akong gitangtang. Akong gitangtang kasuko. Di mo pabuto no gabi eh. Di mo pabuto no gunsa? Gabi eh. Okay. Sunod, 28. Pagpangawat akong gitangtang. Pagpangupit akong gitangtang. Ang pagpangilad, gitangtang. Hello? Amen? Ang pagpangilad, karon ingon ang 28. Ang kawatan, kinahanglang dili na mangawat. Kung dili, magtrabaho na. Magunsa na? Everybody say, magtrabaho na ko. Di na ko mangawat. Di na ko mangilad. Di na ko mamakak. Di na ko manlimbong. Kay magtrabaho na ko. Kay nga naman, gihatagan nakagasa sa pagkamatarong. Amen? Okay, napa, 29. Ayaw ka mo paggamit og daotang mga pulong, kung dili makatabang lamang og magkamaayo sa pamamati kaniya. Everybody say, ang daotang pulong, akong gitangtang na, akong ilisan sa mga ayong pagsulti, makaligon nga pagsulti. Amen? Amen. Ang akong pamalikas, wala na. Hello? Ang pamalikas, wala na. Imo nang gitangtang kay nga naman matarong naman ka. Di na ka ngay malikas. Dili na bagay. Everybody say, di na bagay ni magsuon. Di na gyud bagay. Kay gihimo na kang matarong. Dili na bagay mamakak. Di na bagay mangilad. Di na bagay mangutang niya, di mo bayad. Hello? Di na bagay nga musaan niya, di tumanon. Kay git matarong na ka sa Ginoo. Usba, imong huna-huna, di nakasama ka ni adto nga dautan. Di kasama ka ni adto nga makasasala. Gitagaan nakagasa sa pagkamatarong. Di na bagay ni mo inom. Templo na ka sa Ginoo. Di na bagay ni mo nga mugawa sa mong baba, puro pa na malikas. Kay gihimo na kang matarong sa Ginoong Diyos. Amen? Dili na bagay puro kapungot ang mugawa sa mong baba. Puro kasuko. Hello? Sa Binisaya pa. Biyain ninyo ang tan, kayugot, kapungot, o kasuko. Grabe. Puro man naman, grabe. Ayaw na ka mo pagsinikkahay. Ala. Ayaw na mo ka mo pag ininsultohay. Tinuod ba ni? Tinuod. Hikalimti. Ang bisan unsang kaligot-got. Pagkaloy anay hinuon ka mo o pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usag. Igna goodbye. Goodbye, kapungot. Goodbye, kayugot. Okay, goodbye, kasuko. Welcome, kalumong kasing-kasing. Welcome, mapasayloong kasing-kasing. Okay. Welcome, maayong pagsulti. Pagpamalikas, goodbye. Panunglo, goodbye. Panginsulto, goodbye. Kaya nga naman, gihatagan na ka o gasa sa pagkamatarong. Amen? Munang in Jesus' name, kay kumiyong kang Praise Cathedral ka, born again ka, disciple ka, na ikaw sabas imong kinabuhi. Mauna ang discipleship mga kaigsuunan, aduna gyud kausaban sa atong kinabuhi. Unsa may atong isulob, unsa matipuli? Ephesians 5. Verse 1, sanglit kamo minahalman mga anak sa Diyos, paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Maningkamot nga unsa? Kinsa man nga kaniya?
Masama kang Jesus. Di ba? Ang discipleship is follow Christ. Okay? Magkinagbuhi ka mo diha sa gugma. Sama sa gigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Okay? Magkinabuhi kita nga adunay gugma. Ikaduha, verse 3. Okay, sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili mayong igdungog nga dunay sa lawayong pagkakigilawas o kahugaw. Ikaduha, purity. Adunay pagkaputli. Tapos, tulo, adunay goodness, kayuhan, adunay pagkamatarong o kamatuuran. Okay? Now, ngano man tang maningkamot ani nga kinabuhi, ang ano nga naatay kaputli, naatay pagkamatarong, ano man, para maluwas ta? No, luwas na ta. Di ba? Karon kay luwas na ka, dapat ang mo-manifest nimo kini nga kinaiya. Tungod kay, luwas na ka. Mo na maningkamot ka, nga mubuhat ani, kay ngano man, tungod kay, luwas na ka. Amen? Dili na ka mo inom. Ingon ang Biblia, inom na lang sa bino sa Espiritu Santo. Hello? Are you here with me? Okay. Mao ka na ang atong buhaton mga kaigsuhan. Did you learn something this morning? Amen. Manindog ta? I'd like you to do atong buhaton. Una, ay mo na ta. Unsa man ang inana? Atong hukason. Unsa may atong hukason? Ang mga bati. Okay, kabaw ka unsay bati imong gibuhat, imo nang hukason. Sige, so pag-anan nimo isulti, sige no. We're going to do it by faith. Aduna kita pagtuo. Lord, akong gihukas, imo na akong giilisan. Unya pagkahuman, ipasulod nimo ang unsa. Oh, ang kaputli, maayo. Okay. Everybody do that. This, do that. Okay. Come on. Just pray. Pray by yourself. Lord, akong gihukas ning mga dautan nga kinaiya. Salamat. Nga imo kong gihatagan sa gasa sa pagkamatarong. Akong gihukas, gitangtang kining mga daotang kinaiya. Isulti ang mga daotang kinaiya nga imong gibuhat. Come on, do it. Do it out loud. And as you do it out loud, something is going to happen in your life. Do it out loud. Do it in faith. Lord, ang pagpangawat, ang pagkabakakon, ang pagkamangililad, gitangtang na kana sa ngalan ni Jesus. Salamat kayo, Lord, sa great exchange. Lord, ang among pagkahugaw, imo na kining gitangtang. Lord, ang anger, ang bitterness, imo na kining gitangtang. O karon Ginoo among hatagag higayon ang pagpuli sa gasa sa pagkamatarong. Salamat Lord sa righteousness, sa gift of righteousness. Maayong huna-huna, maayong pagsulti para sa uban. Ang kalinaw, kalipay sa kasing-kasing Lord. Ang pagigugma Lord, ang kaputli, amo ka nang dawat karon Lord God. Tungod kay imo na kaming giilisan. Ang among hugaw nga sinina, imo nang gipulihan og kapag kamatarong. Lord, salamat Lord, amo kining makinabuhi. Adunay isbalang espiritu nga magatabang ka namo Lord, og makita og madayag sa mga katawhan. Nga kung ang usa ka disipulo mo sunod kanimo, aduna gyud kausaban sa kinabuhi o Dios. Father, I pray for your people, God. I pray, Lord God, that your people are going to follow you. Magkinabuhi sila nga tarong diha kanimo Ginoong Dios. Salamat kayo Lord, imo na silang gihatagag gasa sa pagkamatarong. Gilansang na ang karaan nga mga makasasala Lord God nga kinabuhi. O kauban ni Kristo na banhaw ang pagkamatarong Ginoo sa among kinabuhi. Father, change this house, O God. Usba kini nga panimalay. Usba kami Ginoo nga mga disciple makers. Usba mi nga mga disciples si Jesus Christ. Father, thank you Lord. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Pakpakan na to atong Ginoong Diyos. Karong buntaga na atay, we will give you the opportunity to sow your seed. Nanasay usa ka
pastora nga namatay. Grabe, puro ni babae nagsunod-sunod, tulo ka buok, 60 plus. 60 plus years old. Ang last siguro is 63 years old, no? Oh, praise God. Kay kami ni pastor, kaabot may 60. But we would like to show sa ilang families, mahimot ang panalangin. Panalangin na to he who sows for the man of God, ang Diyos ang magabalik ni ini kaninyo. Okay? So, let's pray. Father, thank you, Lord, sa seeds nga among ihatag diha para sa pamilya nga namatyan, Lord God, ug inahan. Father, we pray, bisan pa ang church nga namatyan o pastor, Abba, Father, we pray nga ikaw magapanalangin nila, Lord. Og ini, ibalik nimo sa imong katawhan, pressed down, shaken together, and running over. In Jesus' name we pray. Amen. Come on down, bring the pit up, and then Sister Lindy will give an announcement. Yeah. Wala mo ko picture. Amen. Kinsay na blessed diri sa word ni Lord. Amen. No, let us not be righteous in our own eyes, but let us continue to walk in humility. Di gyud nato kalimtan igsuon kung asa tagikan o asa tagiluwas si Ginoo. Amen. A few announcements. We have started our King's Kids production rehearsals for December. That would be that would be every Saturday at 10 a.m. So kung naamoy anak, starting at the age of 5 years old all the way up to 14, we would encourage you na papilain taon ang inyong mga chikiting. No? Cute kay sila ng taon last Saturday, and you know, that is one of the places wherein they can grow their skill and their ability. You know, that's where I started, and that's where a lot of us here started sa kids production. So, ayaw mo kuan, dadain yung mga anak, karong Sabado, alas? Jeez, alright. Also, starting this Saturday, we will be starting our rehearsal for the Christmas productions, Christmas Eve, New Year's Eve. So we would invite, now we're making this open to everyone. If you like to sing but you don't know how to sing yet, maybe this is the ministry for you. I personally will be teaching and training you how to sing. So that would be Saturdays at 4 p.m. 4 to 5:30 p.m. dirira na sa PC Go. So once again, for Christmas production, dili na ni mga bata ha, sa hapon. This is for the adults. No, if you want to sing, want to be trained in singing, this is the perfect opportunity. Wala ni siya bayad igsuon, ang amorag yung puhunan kasing-kasing. Amen. Our regular schedules every Thursday, that's our Real Men at 6:30. Sakto ba? At 6:30 p.m. This is a fellowship wherein all men would meet together. We believe that kung lalaki ka o gamahal ka sa Ginoo, that you would lead your family to Jesus Christ. On Fridays, we have Cruisers College. If you're a senior high school student and a college student, this is the fellowship for you. We start at 6:30 and we end at 8:30 p.m. And then on Saturdays, we have Cruisers Sabado Jam. This is for our junior high and elementary. So we start at 1:30 and at 3:30 p.m. And also this Friday, we will be having our Cutting Edge Fellowship. Di man sila excited. No, Cutting Edge Fellowship this Friday at wala mo nakatig at 6:30? At 6:30 p.m. Diri ra pod sa simbahan, agoy. Diri ra pod sa simbahan, igsoon. Alright? So if you want to learn how to grow and increase in the workplace, this is the ministry for you. Why don't we all stand up as we pray? By the way, if it is your first time here, we would love to get to know you.
No, we believe that here at PCGO, every believer is a disciple maker, and this place is a place where you are safe. Amen? So if this is your first time, kindly approach us in the front. Sister Lindy and Sister Shiloh would love to get to know you. Why don't we stretch our hands towards heaven as we pray? Heavenly Father, we thank you for your goodness and your grace. Lord, we thank you for giving us just Jesus Christ, Lord God, to die on the sins for our cross, Lord, so that we would be made righteous. Father, salamat kaayo because you are renewing our minds. And Lord, even as we depart from this place, Lord, thank you that you are going to bless your people in their coming in, bless your people in their going out. Father, I pray that there would be favor wherever they would go. And Lord, would you bless the work of their hands? And Lord, let they be a salt and a light to their community, to their families, to their workplaces. And Lord, may your name be glorified in our lives. Lord, if anyone is sick, if anyone is troubled, God, if anyone is in need, Father, I pray that you would be the one who would satisfy their need, Lord God. You would heal them. And Lord, that this week would be a victorious week. God, we are just so excited for the many things and testimonies that's going to happen and the things that you're going to do and the work you're going to do in our lives. We praise you. We honor you. In Jesus' mighty name we pray. Amen.